ako di ay si Ara sa Balgagiposo. Human sa tulo katuig nga temporaryong pag-undang sa prestiyosong Miss Dapitan, subli kining giablihan karong tuig 2023. Kaniadto pa usa sa mga highlights sa Kinabayo Festival ang pagpili sa pinakamaanyag ug intelihenteng dalaga sa Dapitan nga mamahimong ambassadress of goodwill sa syudad. Una, gipaila-ila sa publiko ang 12 ka mga maanyag nga mga kandidata, gipaatubang sila sa mga miyembro sa prensa aron makita ang ilang abilidad sa pagtubag sa mga nagkadaiyang issue. Sama na lang sa nagkataas nga problema sa teenage pregnancy. If I would be crowned as Miss Dapitan and I will become the ambassadress, I would really call upon our government to make more measures in addressing the issue and even create safe spaces and educate our youth so that we will have safe spaces to talk about sex and educate them about these matters. Pipila sab sa mga kandidata ang nahimong emosyonal dihang gipangutana sila mahitungod na sa women empowerment ug kun kinsa ang ilang idolo kabahin niini. It is the right time for us to change the way we look at women because some people say look at women in a subjective manner. And as for the women that I admire the most, just like Miss Candidate number 12, I also admire my mother because I'm not what I am and who I am today for if not with her because she's always been my idol ever since I was young. Mentras nanguna si Mayor Seth Frederick Halusos sa pagbukas sa Kinabayo Festival, di nakalinya ang mga nagkadaiyang kalingawan ug mga aktibidad may kalabutan sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal para sa mga taga-Dapitan ug mga bisita nga buot mosalmot sa ilang selebrasyon. Pormal sab nga gipaila-ila na sa publiko ang 12 ka maanyag nga mga kandidata sa himuong Miss Dapitan 2023 nga naglangkob sa mga nagkadaiyang buhatan ngon mangikan sab sa pribadong sektor. Today marks a historic event for the people of Dapitan and for all Filipinos who honor and cherish Dr. Jose Rizal. In behalf of the City Government of Dapitan, I would like to express my gratitude to the National Historical Commission of the Philippines and Chairman Emmanuel F. Calairo for the instrumental role in Dr. Jose Rizal's homecoming in Dapitan through his artifact from Fort Santiago Museum and Museo ni Rizal sa Dapitan, including never been displayed artworks of Dr. Jose Rizal which are now being displayed in Balay Amoy Museum. It was relieving because after the pandemic, the Miss Dapitan is now back. Kanang mga programa nila desisyon, ganahan. Enjoy ko, ma'am. Ang Kinabayo Festival, ang pinakadakong selebrasyon sa Dapitan City matag tuig, agig pagpasalamat o pagsaulog sa pista sa ilang patron na si Senior Santiago. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.